Nasa pikas bahin mahigala arita sa ato nga dugang hisgutanan Robutaga. Kay ang International Criminal Court matod pa mahigala ni pagawas karon sa document confronting charges kining DCC. Kay kuha naman hearing naman sa Duterte day karon pizza 23. Dunay hearing dito sa International Criminal Court mga higala. Unya karon matod pa nakita dito sa DCC kining musunod mga higala nga mga officials nga co-perpetrators matod pa atol sa war on drugs ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. So kining mga tawhana mo'y co-perpetrators ato tagag pagtagad mga sukit tig paminaw. Aron nga isgutan tani mga kagalaan niya unsa bagay kini kini mga higala mo oy mga perpetrators sa ato pa mga kasabwat mga kauban mga higalang Duterte atol sa pag-implement sa war on drugs. Una mahigala Senator Ronald Bato de la Rosa nga karon nagtago-tago na mga sukin tigpaminaw. Asa na kanis Bato karon mga kagalaan. Kay duna na may nigawas mahigala mga huhungihong no less than mahigala si Ombudsman Buying Remulla nga miingon nga dunay warrant si Bato mahigala gikan sa ICC. Straight to the point. Nya lisod man kaya mahigalag mo kumpiyansa sa Bato anang kalakiha kay pareha bitaw katong panahon ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte nang gawas sa matong huhingihong nga dunay warrant. So karon si Bato mga higala mao na po'y giingon nga dunay huhungihong nga warrant. Karon ang ICC mipagawas man manghigala sa ilang document confronting charges. Lakip nga dunay warrant si Senator Bongo ang iya mga higalang former special assistant. Apil mga higala si former DOJ Secretary Vitaliano Aguirre. Nga matod pa mga higala kining kang Bato huhungihong na ningon na warrant kining kang Bongo wa pa ni huhungihong pa lang nga naa mga higala sa document confronting charges ang ilang mga pangan isip mga co-perpetrators sa to pa mga kauban mga kasabwat mga higala sa paghimo sa war on drugs. Straight to the Wa point. pa'y confirmation o dunay warrant of arrest na nga napagawas but naa na sila sa DCC. Si Senator Bongo Vitaliano Aguirre kini makaigalaan si Vicente Danao, former PNP chief usab mahigala nga si Vicente Danao, si former NCRPO chief Camilo Casculan, kini mga higala si former NCRPO o PNP chief Oscar Albayalde, kini si former NBI director Dante Giaran o si former PDEA mga higala direktor nga mao si Isidro Lapenia. Straight to the point. Nga matod pa apil kini isip co-perpetrators ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte mga kaigalaan. Straight to the point. Medyo kayo kuyawan ni mga tawhan na ron kay og moingon ka nga co-perpetrators wa ta masayod ani og isekreto lang nga naa nay warrant of arrest na indikin. Now, pananglitan mo pagawas ang ICC og warrant of arrest. Ang mahitabo ana mga higala naa sa Philippine government ang option ana. Kumutuman ba sila sa ICC o dili ba? Mo ni nahitabo katong kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Kay kini kong ICC na anak mahigala ang husgado din nag-follow sa Rome Statute, batwa siya mga higalay police, international police, nga mo implement anang iyang warrant. In fact, ang dunay warrant mahigala ka na si Benjamin Netanyahu nga Prime Minister mga kagalan sa Israel. Kana mahigala si Vladimir Putin nga dunay warrant mga higala ang presidente sa Russia. Kisa may mudakop ana mga tawhana. Straight to the point. Doon na ba'y kapasiting ICC mudakop wa? In fact, mahigala mga judges ICC mo na maganinigay pagaw sa warrant mahigala sa Russia. Ato lang mahigala ang agi katawa. Inana nang pag-operate ana. Ang Russia mahigala sa Moscow o sa ka-court sa Moscow ni pagawas og warrant of arrest nga kining mga ICC judges ilang dakpon.
Hasta mahigala si Donald Trump. Suko mahigala ining mga judges mahigala sa ICC. Sa laktod na klaro diha. Kanang kasuko ni Trump, in fact mga higala, napiktahan mga ito mga judges ng ICC. Sa laktod, masabot nimo nga kadtong madawdaog sa ICC, kadto gyud mga higalang mga nasod nga gagmay-gagmay o kadto mga tao nga kaya nila. Kini si kanhi Presidente Rodrigo Duterte delikado kini iyang kahimtang sa ICC. Ngano man, kining ICC mahigala mabutang man nato nga wa man moy kuan ang mga tao mga kaigalaan international law mga higala sama ining desisyon makagalan kana mga international nga mga husgado og duna sa mga desisyon mapabili na sa papel mga sukid tigpaminaw unless duna mahigalay mo implement sa maguding ato mahigalang claim sa South China Sea or West Philippine Sea isa may mo implement ana wa may masugo ang international court nga i-implement na di ba na pareha sa itong korte mahigala din sa atos Pilipinas nga o dunay lali sa yuta, ni daog na kaslali sa yuta, ordiran sa husgado, ordiran o demolition mahigalang na demolition order, demolish. Kaya naman tayo pulis nga magamit, maordiran mahigala sa huwis. Straight to the point. Ang kanang International Criminal Court, wa may sila pulis nga ilang mamandaran nga o dakpa, o gisama ilang mandaran, panalitan pareha ng Putin, o dakpas Putin. Delikado pa kay mahigala ang imong gisugo nga pulis, di makabalik mahigala ang imong musuod na grasya. Dakpanas Benjamin Netanyahu, ha? Nga naman, di man sa mapa-under. Dili mi under ninyo. Ha? Ba't ang Pilipinas mahigala, bisag gawas na siya sa iya mga higalang membership, ining ICC, pero gigamit mo kuning pamulitika mga sukid di paminaw, ha? Paggawa sa warrant, naragyod sa Philippine government ang pa-implement og dili. Kay og dili na i-implement sa Philippine government, na way mahimo. Kay wa may international police mahigalang mudakop ana mga tawhana. Pero karon mahigala og mogawas gyud ning warrant of arrest, maingon Philippine government, okay Bungo, tinuoray ini, implement gyud ni namo kay unsa man mo okay na mo sa impeachment ni Sara mo, commit na mo nga mo konbikto or dili. Yagi tala ni kita katawa mahigala kay kining pressure karon ngadto ini mga senator judges o mahitabo ang impeachment kay karong adlaw ra ba moro ika na po nga adlaw ron day. Gikan sa paghatag sa complaint, impeachment complaint gikan mga kagalaan sa Secretary General sa House ngadto na mga kagalaan ni Speaker Bujidi. Karon ang ika na po nga adlaw kay pizza size man to nahatag. Unya tan-aw na to ang meaning sa Supreme Court sa iyang bagong desisyon within 10 calendar days nga ma-appeal siya sa order of business. So most likely na-appeal na ron day. Wa pay balita nga dugang o na-appeal na ba? O karong adlaw mahigala malagmit ma-appeal na sa order of business. Humani ana mahigala within 3 days i-refer na ngadto sa House Committee on Justice. Mo na mahitabo. So kini unsa man ni dakop ni mahigala buhaton ni dakop sa ubugawas ang warrant or kini panghadlok na nindaan mga kagalaan alang sa pagkuha sa commitment ni Senator Bato de la Rosa ug ni Bongo. Straight to the point. Kini di nilalim sa ilang part po ni Bato mahigalang ni Bongo karon. Kay siyempre ang mahitabo ini unsa man labi pa bata-bata pa kuno si Bato ug si Bongo. O maingon na Presos Duterte dito guwang-guwang naman to. But kinis Bato mahigalab o si Bongo madakpan niya turnover dito mga kagalaan sa ICC ambot lang. Ha? Inana ni mahigalang mga panghitabo karon kay kini mga judges karon senator judges ug pasagda na nga sa ilang konsensya based sa ebidensya inighiring ni Sara Duterte di sa kasiguro mga kagalaan nga makonbikto Sara dakog tsansang maabsulto si Sara Duterte sa impeachment. Pero dunay pressure ngadto sa mga huwes diha nang laay mga sukid ni paminaw. Unsa man nga klase sa pressure kini? Dili pressure nga bayran ka ha? Kadi ay kwarta o bayad o para imong hukman nga mo ni among gusto nga hukom. Dili. Ang pressure mahigalang dili ka mo hukom sa among gusto, ikaw may unang mapriso. Mao ni ang mga pressures karon. Nga mahitabo mga sukid tig paminaw. Sus kadako ang mahigalang kadako ang mga kagalaang dako kay balita mga kagalaan ang mga trusted ni Duterte mga sukid tig paminaw sama ni Bongo ug ni Bato no.
Usa kay ilang reaksyon ay day. Kay gipangayuan sa reaksyon wa pa man makatubag. Labot ini karong naa na inyo ngaan sa DCC. Straight to the Now, point. tagahan tanig pagtagad mahigala nga tundugang hisgutanan ani ron. Kung ang Malacañang mahigala dili mo paluyo anang impeachment o moingon ang Malacañang nga naa naman ang process. Amo subay lang tas process ina na. Lisod gyud na mahigalang mulusot ng impeachment. Pero bisa pag usaog ingon sa Malacañang nga wa tay labot ana atong taga-aghigayon ang Kongreso kay sila may dunay exclusive power to initiate impeachment. Ya, ang Senate dila ato sila influence kay sila judges na. Pasagda na mga higala tinuray lang. Sa akong analysis mga sukid tig paminaw absuelto si Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Pasagda na nimo. O imo ingon mga senator judges, okay, dili mo diktahan mga senator judges kamo lay decide. Nga naman ang basis mga kagalaan sa impeachment complaint kining confidential funds mga sukin tig paminaw porbida. Di am gani mga higalay flood control projects patindag kuha kayo. Dagkong kantidad mahigala wa na lang na matagad, ha? Kay unahon ning impeachment mga sukin tig paminaw. So kung hatagan nimo higayon kana mga judges dinha, kana senator judges nga kamo lay bahala pag-decide, no? Unsay naa sa inyong konsensya, dili makonbikto Sara. Straight to the point. Ha? Ako na nang gi-forecast ha. Kay kinahanglan magkag 16 senators nga mo konbikto mahigalang Sara Duterte. Sa 24 senators mahigala kanang siyam ka mga senador. Ang ilang grupo mahigala dili asa minority o dili mo butar mga sukid tig paminaw nga konbikto Sara, maabsulto yun. 16 may kinahanglan. Naa na may siyam daan sa si Bungo, Bato, Aimee, si Marcolita, Padilla, naa pa si Cayetano, o Jinggoy o Joel, hasta Chess. Pasagdan ni muna. Pasagdan ni muna, maabsulto Sara Duterte. Pero presyoro ni mo ng mga senador, sa man di mo konbikto kay kamoy una mga preso. Samay ni karon nag-ung-ung naman ron. Joel Villanueva, Chis Escudero. Kini mahigala si Jinggoy. Nag-ung-ung naman ni, Nag-ung-ung na ni. Unsa man mo? Naanarbay investigation. Amo na nang i-recommend for preliminary investigation kunuhay. Ingon na mahigalang Blue Ribbon Committee Lakson, ilan ang i-recommend nga dunay preliminary investigation para ining tulo. Ka mga senador. Unya si Romualdez wa gyud ma-appeal mga higala. Kay maingon man Lakson, okay, ang ngayan nga dunay preliminary investigation ang DOJ na lay bahala ana. Pero si Romualdez kanu man mi-appeal, Mr. Lakson, kuwang ang ebidensya. Kutob ra sa fact-finding. Na Romualdez kinis gutang fact-finding stage pa. Pero nga rin mga higalang Jinggoy, nilang Jewel o ni Chess, na kinahanglan na gyud nga ipahigayon ang preliminary investigation. Straight to the point. So, doon ay pressure ining tulo ka mga senador. Kay, usara may gikinahanglan. 15 naman daan ang mga senador mahigala nga pro-administration. Usara gikinahanglan. Nga aron mga higala makonbikto si Vice President Sara Duterte. Usara. Nan og i-negotiate ni mga sugid ti paminaw sama mo. Mga preso mo no na nyo, inyong kaugalingon may ko na. To na gisampulan na ba? To na ba si Ruben Padilla? Unsa gusto mo musunod ni Ruben Padilla? Bisag kini mahigalang Bato de la Rosa Bungo, Vitaliano Aguirre, kinasa si Albayalde. Pwede dili dakupon si Bato o si Bungo. Bisag dakupon si Albayalde ba kay dakupon laday o preso si Albayalde. Hay mas Bato bisag si Vitaliano Aguirre. Dakupon ipada sa ICC. Dako man nga warning sa mga Bungo o kamo Bato sa mano. Kay kamo isunod ini. Kana nga klase sa pressure mga kaigalaan, dili lalim na, Dili lalim na in the part ni Bunggong ni Bato. Straight to the point. Okay, atong balik-balikan mga higala. Kay kini mga kaigsunan, dunay gipagawas mga higala nga mao na ni co-perpetrator sila. Medyo makuyaw-kuyawan na ni mga kaigalaan ning maong mga personahe, Sila Bato mga kaigalaan, una na maganiwa na mo gawas mga higala. Kay kinis Bato mga higala, considering nga kanhi PNP chief siya, malagmit nga doon na sa mga dakong connection na sa PNP dahil nga may nagpahibaw niya nga ay nanagyo papakita sa. Kay delikado kay ka.
kinis bunggo mga sukid paminaw. Unsa man ni? Basin og taod-taod ini mahigala, mawagtang na sa ni Kalets Bungo. So mag-impeachment trial minus Bungo og bato. Medyo dehado na mahigala ang mga senador nga ang lining makagalaan pro Duterte. Straight to the point. Di na pa sila maka-appeal mahilag butar. Unya, wa na sila mahigala sa mga discussions. Delikado kayo. Unya, makuha ning tulo. Kay kiningkod mahigalang impeachment, medyo ngilad sa paminaon o ang gikinahanglan mahigala nga buto 16. Nya 16 sa gyud ka ang butar indekin. Magtan-aw man ang uban mga kanasuran sa atong impeachment, ingon man sa man ang kalakiha nga dili man sad overwhelming di ay gyud nga konbiktuhon la si Sara, ha? Straight to the point. Lahi man mga kagalaan sa mga milabay nga mga impeachments. Katong kang irap nga impeachment, wa man tumatiwas. Kay nag-hook out man to mahigala mga prosecutors. Ang panahon mahigala ni Corona, out of 24 senators, 22 man mahigala ni butar gyud niya convictos Corona. Straight to the point. Ha? Karon og panalitan ang butar mahigala 16 sa kabuok, igo ra gyud nga wa gyud pakapin gyud bisag gamay. Medyo makaingon ang mga tao nga wa gyud naglisod gyud gani konbikto. Straight to the point. So ilang puno-punuan sa gyud mo na nga kining pressure karon mahigala ni Bato og ni Bungo unsaon nila pag manage ni karon. Kay mo pili man sa kaugalingon ani ron. Doon na mo ginakahungong kining Bato ron mahigala nga doon na imong warrant dire. Ha? So di na ka-appeal sa Bato mahigala sa mga discussion sa Senate. Nya diapon moingon niya dapat di na siya mudawat sa sweldo kay wa naman siya diha. Musunod mahigala ining kalakias Bungo. Bisa pag dili sa unahog dakop kay kini pila man sa kabuok. 8. Bisa unahog dakop mahigala sa Albayalde. Maingon nga dakop sa Albayalde gipadana sa ICC. Tuwa na kauban si Duterte dito. Medyo kuyaw-kuyaw gyud inapat mahigala ang Bato og ni Bungo. Ha? Kay labi pag madaka sa ICC dito, na ngadto gyud mga higala sa man ngadto gyud ka maniguang. Kay ang mahitabo ini kinsa may muluwas nila dito panalitan og mapindawon la Sara di way Duterte makabalik mga kagilaan sa pwesto o way maka lukat nila dito may gala sa ICC. Straight to the point. Ha? Sumo ni hunahuna ni Bato mahigalang ni Bungo. Nga unsa man ni? Mulaban ta mahigala sa ni Sara Duterte atol sa impeachment or kita may unang mga preso. Dako ni nga hagit mga higalang ilang atubangon. Dili ni malalim. Kay tan-aw lang ako ini kining 8 kabuok. Bisag dili sa Bungo may dakpog una og sa Bato. Pakumiton na sila. Pwede sa duwaan sa administration na indekin. Mo commit mo nga for conviction na mong Sara or dili. Kay dili gani di ana. Ready na ang atong kapulisan pagdakop ninyo nya i-turn over na mo dayon sa ICC. Or unahon lang sa Albayalde dakop or kining unsa ni mga sila Pinya baka may dakupon. Testing lang. Samang Bong Revilla ron mga higala o. Si Bong Revilla lang sa giuna mahigala o kwan. To na sudas bilangguan sa Bong Revilla. Dako man ang warning sa mga kauban ng mga senador. Testingan lang. Ha? Testingan lang. So kini karon sa Jinggoy, bida, di nilalim. Nya karon ika-10th day ron sa impeachment complaint nga naa na mahigala sa mga kamot ni Bujidi i-appeal niya sa order of business kay 10 days may ihatag Supreme Court. O niya pagkahuman, ihatag na niya sa House Committee on Justice within 3 days. Tuloy-tuloy na ng impeachment. Although medyo lisod pa yun mga kagalaan, dili lalim, kay kini mga congressmen daan, although kung doon na mga higalay pressure gyapon sa Malacanang, mahimo ning take 2 sa nahitabo last year mga sukid tigpaminaw. Straight to the point. Ha? Kung doon na mga higalay, 10 calendar days man. Ato ning nga klarohon mahigala kay istriktuhon mahigala og istriktuhon kwintang Supreme Court na nga 10 calendar days ang ika-10 man nun. Kalendar may gibasihan. Di man ni 10 working days. Dili po 10 session days. Giklaro ng Supreme Court 10 calendar days. So
Karong adlaw, ika-10. Kay pitsa size man to mahigala paghatag na sa complaint ngadto mahigala sa opisina ni Speaker Bujidi. O kining mahitabo ini forward mahigala sa House Committee on Justice. Within sa House Committee on Justice, ang ilang baruganan sa kang BBM nga ilang gibasura lahi ng ilang baruganan niya kang Sara. Pag-abot sa plenary ani, kini mga congressmen mga kaigilaan maglisod ni sila og pirma, dili nila limsad ang i-confront ka kay nakaagi na ba sa eleksyon sa una nga delikado og mo butar ka against si Sara. Straight to the point. Pero mabutang man kas dili masad o ikaw congressman mga kaigilaan magunahon na man ka mulaban kang Sara kay mahadlo ka sa mga tao. Di ni mo binuangan Sara diha og pirma-pirma lang ka ng impeachment. Mo pirma ka sa impeachment batok ni Sara, masuko ang mga tao nimo. Unyag masuko ang imong mga tao sa distrito, doon na rabay daghang interesadong mudagag congressman ika 2028. Delikado imong kahimtang. Pero imo man sa una-unaon nga, ug masuko sang Malacañang, delikado panghitaan ka man yung kaso. Kaliguon kag kaso sa Malacañang, kakulahaw na lang kang gaw sa gwaran. So kana una-unaon sa mga congressman ron, bida dili malalim ni. Dili malalim ni mahigala nga i-confront sila ining maong desisyon ang congressmen o ang mga senators. Pero karon diri sa upper house mga kailan sa Senate medyo wa na kini mga presyura mahigala in line na ni sa impeachment ni Sara Duterte. In line na ni. Og unsay may tabo ini mahigala ato ni tagag pagtagad no. Kay diri man ni mag-una sa lower house gyud. Kini mga congressmen balikon ako. Kung dili ni presyuron, di ni basta-basta mo pirma. Kay ang ilang tan-awon mahigala ang ilang political career. By 2028, delikado sila mga kailang mo pirma sa Sara, tagbaw sa speaker sa mga tao. Hinumdum ba ital tumilabay ang eleksyon. Tagbaw speaker mga congressmen. In fact, ilang gipang off ang ilang comment section sa ilang mga Facebook pages. Straight to the point. I-off nila. Kaya gibalikasa sa mga tao. Pero mo lagi na, asa may palabihon o ikaw congressman ron, ang mga tao masuko o ang Malacañang may masuko? Na? Kana mahigala mo o ilaay ron?